boy. Tapos na ako sa kawin sa pikas ha. Okay lang muli ha. Okay, ma'am. Thank you. Thank you. Kinawa. Ano kay ka, ma'am? Or shall I say na misamot ang imong pagwapa ma'am sa imong suot ng wedding gown? Thank you, ma'am. Pero ma'am, ay lang kaayo ko pala rin. Ato na lang sila yung bride pag-makeover. Ano naman ay mo kabukas mo, ma'am? Duhami, ma'am. Oh, Si Papa o si Mama. Ako o si Ramil. ang kabongga di ay double wedding di ay Kaya ma'am ko si Mama sa room C. Atuan na lang siya, mama. Kay, aminin mo good, ma'am. Ako good. Nasaya naman ko sa mga bride. Nasaya sa mga flower girls, sa mga bridesmaid, yan eh, ma'am. Lain man ang nasaya na anak, ma'am. Ikaw ko kay Bao. Double wedding mo di ay ni. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Okay, Ito okay. na. Sige. Okay. Thank you, ma'am. Sige. Ay, sabi, ma'am. Thank you. Hi, girls! Ay, Hi, hello, Cassie! Puni! Hi, girls! Wow, paano mo no? Isa na, Cassie! New friend, Hector Perez. Ay, ito! I'm Emily! Ikaw, Judy! Single! I'm Judy. Double na lang siya! Double na kasi doon. Ako kasi, thank you. I'm so Ay, dili ka imo. Bitaw pulim. Nakakita na yung kapuli ni Ramil, ha? In fairness. Foreign jerky ka sa America. I love you, God. Pero ang siya, pero ang. Ha? Hi. I'm Filipino lang yan. Cebuana. Ang lips mo siya. Siya, bayas Kasi. siya. Murag, bigay ko na mga girls. Para habi. Uy, ako sa mag-iwan. Ako sa kutsut. Ang galing mo. Iwan ako Murag na kami. Time na. Say na ka? Sa kasi mo. Yeah. Gusto na kayo, Asem. Oh, Double sure. gihapon me. Hi, Hector. Sige na, mag-prepare na. Napakikaliwat, napakusan. Excuse na niyo. Bye-bye. Bye, Asem. Bye. Ready na ta, Judy. Bye, Hector. Hey, ready na ta, Judy. Hapo. As yun. Tinggol pa ka. Mahilog, chukos puwak. Magiging God, salamat kaayo ha. Milurang na gyud ang daghang uno sa akong kinabuhi. Mommy? Ang ngalan ko? Uy, syempre na. Pero na, kinahanglan magsugod-sugod na kay Nainat ha. Kay, sige ka. Kung mudaga na kag imong anak, tambok. Wagi manguyab nimo. Dili man ko inana uyab-uyab. Baby ra man ko nimo forever. Hagsa mo, baby. Love you na. I love you too, Mommy. Ma'am, what din mo yung anak, ma'am? Mao ba? Double wedding man din ni ma'am, no? Oh, double wedding. Okay na ba, Day? Okay na. Okay na kaya na, ma'am. Oh. Anak na to pagbutang, ma'am. Anak para mas musamot si sir o ka-in love. Wow ba? Oh, anak, ma'am. Thank you, ha. Okay na, ma'am? Yes, okay na. Again, thank you. Teka, ma'am. Excited na tayo po. Kanya. Sana man, akin ang sa gawa. Sige, magpaabot na lang ko din. Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Lord,
Lord, salamat sa reconciliation mo. Salamat po. Pagkapasaylo na ako ang akong mga anak. Tingin man si Sante. Pagkan kayo salamat, Lord. Papa na ba si Mami na? Oo. Pwede makasul? Sure. I'm sorry. You are forgiven. Apology accepted. Thank you. Mahimong mugakos ko nimo? Sure, why not? Congratulations. Best wishes. Pwede ay meet my new friend, Hector Perez. Hector Perez. Hi, sir. Nice meeting you. Miss Pauline, ayaw na awaya si Mommy. Dili na napahitabo, baby. Pwede ba? Tita na lang ang itawag na ko, okay? Thank you, Tita Pauline. No. Sorry, ha? Sorry sa tanan. Sorry po nga gipaak ikaw sa una, ha? Ayaw na namin naghisguti pa. Hani, tita, be? Good girl, ha? Yes, Tita. Malipayan ako malarga sa Amerika. Hawa na ako muna ako na. Nagkauli lang maayon na itong kabubuton. Hinangga yun ka ni Tita Trish, no? Kikuha man yun ka. Actually, si Tita Carly ang nag-invite ni Mami para usa sa inyong major sponsor. Nalipay ko para ni Tita Carmi. Nalipay sab ko ni Mindo. Salamat, Pauline. Good girl, ha? Good girl, ha? Hindi magpabadlong ni Mami o ni Daddy? Iya? Iya, pagdalit-dali mo din ha. Bunga na Ano nito. sa kasibahan? Ha? Ngayon, papo ka naman bridal car. Tapos sabi, yun na nasa simbahan. Sige Ha? na. Ah, sige. Next week ako magulo. Okay, sige. Ano naman? Ano magbulay? Sige, bye. And big girls talk. Kalibutan ta, kahibut nga nung managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara